Lods, unsay kalahian sa lemongrass ug celery? Ani na siya lods. Sa laing nasod, ang lemongrass ug celery halos pare-pareho ra gina sila. Pali-pareho ra na sila dagway. Pero diri sa bukid, ang lemongrass diri is kuana sa amo diri, tanglad. Bisayaan ang lemongrass amo diri is tanglad. Kanang celery, daghan kina sa amo diri sa bukid. Niya daghan kina sa benefits. Gamit kina sa mga tao diri lods. Kung makapanghatag ka og tanglad sa silingan, kanang celery di gid ka kapanghatag ana tungod sa iyang kagamit gid kaayo lods. Importante kay na sa tao diri ang celery. Ang Bisaya sa celery diri lods sa amoa is kuana siya, sweldo. Sweldo na siya. Kay ang sweldo diri lods, ang English sa sweldo diri lods sa amoa is celery.